Tara. At ito sa ilang manang. Ay, wala ako ang pandong. Awa, natangtang. Wala ko kadala og payong, guys. Init tayo. Nagpandong ako tawil. Ay, saba. Yeah. Nagpandong akong tawil. Ay, init kaayo. Ari sa ilang manang ay. Yan nami sa ilang manang. Ari mang niud to. Nag-utan ka manang? Wa. Unsa day imong sudan? Wala tay sudan. Niud to ta. Lami kay sudan na buwad sinugba. Nag-utan si manang. Magkuha sa kuha. Suka. Hindi na rin baka isakto sa hindi pwede ram na gamiton ari. Adik ko kapoy paglabam na Kabay. Mga unti guys, mga Ali, try manang. Kami kayong kuha naman ng wadu. Mana ko pang hunaw. Muta na din o pan, may parta ka. Karon ba ko kabasa pag abot? Wala ba ako nag-open kanina? Naman. Sa iyang gitugon. Naman. Pakisang tagpan, oh. Lagi ay ang pipe kay nas din o pan. Karon ba ko kabasa man pag abot sa balay? Pwede naman unya gud. Napitan na lang. Balik pa ta dire, kapo yan. Kisa may mo kuan dito mo to. Magsige tag magsige pa tag balik-balik pliti-pliti pa ta ba. Nasa malugsong, pakapilso na lang. Para Natay mga on ka guys. Napay iba naman ang ginamos nga iba. wa pa kay ni siya na mouse kay gitistingan ni Alma. Layo kaya ko ang video. Wala ka nagkuan dito manang. Wala ka nag-unsa may Iba nga ginamos. Gigamos ni manang yang kuan iba. ba abuhan. Ya una. Inday na ni automediri silang manang. Tan o buwad nga sinugba. Ginamos nga iba. Dili ra man ni auto kay Kasi nang tubig sa naaman si manang ako ah. kari pud na apoy iba. Utan si manang. Asluma pud oy. Aslum kayong iba ni mo manang oy. Aslum itaw. Lamian ko sa bugas.